Joining kay Naghatod og hinabang ang lokal nga panggamhanan sa nunungan ngadto sa lungsod sa Tubod para sa mga pamilyang naapektuhan sa pagbaha kani adtong Enero 2, tuig 2023. Mismong sinunungan Mayor Marcos Mamay ang naghatod sa 250 ka pakete sa relief goods. Si Mayor Mamay ang kasamtangang presidente sa League of Municipalities of the Philippines, Lanao del Norte Chapter, o siya usab ang Vice President for External sa LMP National. Dako usab ang kalipay ug pasalamat ni Tubod Mayor Jimmy Cabahog tungod kay siya ang unang mayor sa Lanao del Norte nga may hatag og ayuda sa iyang lungsod. Actually, Mayor Maway was the first mayor to come here and deliver goods that needed para sa ato ang constituents. With these bundles of waters and rice, no, more or less, dako kayo siyang tabang, no, kay concern kayo siya sa lives ato ang mga constituents nga most affected. Samtang gibutag usab ni Mayor Marcos Mamay nga isa kini sa ilang advokasya isip usa ka elected official nga motabang sa ubang munisipyo ug sa katawhan nga nagkinahanglan. Actually, this is part of our advocacy. This is our obligation being as an elected official on how we would be able to cater or to support our fellow men for having this situation where it is inevitable circumstances, no? Di natin na maiwasan na naimanghinahitabo. So this is our obligation being as an elected official. Sa pagkakaroon, adunay 1,030 ka pamilya ang apektado sa maong lungsod. Nagmeeting na usab ang provincial officials nga gipangunahan ni Governor Imelda de la Cruz Quebranza kauban ang mga department heads ug ang PDRRMO para masuta ang damyos sa mga agrikultura, kabalayan ug mga dalan sa maong probinsya. Michael Navarro, Newsline Philippines, Province of Lanao del Norte. Stay safe.